Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Og nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus og mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo. Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra bay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini, ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo, og pipila sa mga babae nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nga ngadto sa lubnganan og nakaplaga nila kini sumala gayod sa kisugilon sa mga babae apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga magantos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungura duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mopadayon lang siya sa unahan. Apan gihawira nila siya o giingnan, anhilang ta mamahulay kay hapit na magabi. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha siya og pan o gipanalangina niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya, apan nahanaw siya. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya og nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan. Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an og ang uban pa nga nagkatigom og nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw, O Kristo. Nag-Christian disco ta gabi eh. Nakatambong mo? Naiuban, nakadawat gid in tawag bugas. Porting sa diaa, nganong nag-disco man ta niya, Christian disco pagyod. Tungod kay pista ni San Vicente Ferrer. Dinhi sa atong parokya, ikanapulo na nga tuig nga nagbalik-balik tag pista. Nganong nasanto man si San Vicente Ferrer. Kay mituo siya nga nabanhaw si Kristo. Kamo, nituo ba mo nga nabanhaw si Kristo? Kinsay nituo ta sa kamot? Kanang wa mo pataas, mga sakop nas demonyo. So kamong tanan nga nipataas sa inyong kamot, mga sakop mos Ginoo. Pwede na mo mga matay. Nga naman, kay matod pa sa Ginoo ang nituo kanako og namatay uban kanako mabanhaw sad uban nako. Ang kasubo sa duha ka mga disipulo ni Kristo nga nanguli ngadto ila sa Emmaus tungod kay wa sila motuo nga nabanhaw si Jesus. Sa dihang nagpakita si Jesus nila pinaagi atong pagpika sa pan, pagpanihapon nga mao kining atong Eucharistia. Sa dihang nasinati nila si Jesus na wagtang ang ilang kasubo o kadtong lugar nga ilang gibiyaan tungod kay nasakitan sila ni atong maong lugar, nagdali sila nga nibalik didto. Kana bitang asawa nga kulatahos bana or pasakitan sa bana tungod kay nangabit ang bana or nagbisyo. Unsay buhaton kasagaras mga asawa, mubiya, muuli ngadto sa ila. No? Mo nay sagad. Kung di man muuli sa ila, basta mubiya. Nga naman, kay wa siya makasinati sa kalipay nga iyang gipangita. Kinsa ninyo dinhi ang wa gyud makigbuwag sa iyang gipakaslan ta sa kamot. Wa pa makigbuwag ba sa iyang gipakaslan? Kamo ding uban namuwag na demo. Naay physical gyud nga nibuwag, naasay sa huna-huna lang daan nibuwag na. Kana bang magpunay naging ikang pistiha ka, ikang animala ka, kanang din agyud mo ila nga iyan ang bana, iyan ang asawa. Kinsa ninyo dinhing mga asawa nga musangpit gyud sa ngan sa inyong bana kada adlaw ta sa kamot. Pastilan, tulo ra gyud kabuok. Di na di mo musangpit sa inyong bana di ay. O kanang angga lang ba? Angga. Di. Ano ba? May nanagod. Kinsa din yung angga. Love. Ano ba? Aron, na-increase og jutay. Nahimong 5. Sus, kasagaran. Wa na gyud. Kuan na na. Unsa man ang imong kuan diha? Ana ra. Asam ka. Di asa ka di. Adto ko dito bi. May pang Madrid pare. Na. Nga naman, kay naay kasubo, naay kalagot, na piled up na matod pa nanay mga walls of division tungod atong mga frustrations nga nagkatipon-tipon, ginagmay dagko. Sama ng bana mo kablit sa asawa o niya ang asawa mangwakli, mahiubos ba yan na? Munang di na siya maingon love, di na siya mo ana, magsito siya panuway, peace, di gyud kasabot mo buang dako da.
Nga ang asawa sad maligo, magkanta-kanta niyang bana, mag-agi-agi ra nya mulakaw pag yun. Ang asawa mi tuad ng animal ay panuway dako. Wa gid kasabot da. Ana man kana ginagmay ra na kayo. Di man kay na dinagko pero kung magkatipon-tipon na mahimo na ng walls of division. Nya unsa na pagbuntog? Balik sa pulong sa Ginoo. Bulahan kamong nagsubo kay lipayon kamo sa Dios. Dili importante nga ikaw mo ilipayon, ang importante ikay mulipay sa imong gihigugma. The greatest love you can offer is to lay down your life for your beloved. Muna, kung iwakli na kasi mong asawa, maingon din ka, liwat na kong Kristo. Ugma, banhaon ko ni. Ikaw ugma, hikap na sa ka. Wakli na sa, sa ikatulong adlaw, mabanhaw na ni. Ikatulong adlaw, hikap na sa ka. Tanawa, dili na na muwakli, muatubang na ni mo. Birahi dayon. Ayaw lang kong kahiubos, God. Buntugan ng mga kahiubos, pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sila si San Pedro naghisgot sa pulong sa Ginoo mahitungod ni Kristo nga bisag patyon siya, isalikway siya, pero dili madugta ang iyang lawas dito sa lubnganan. Si San Pedro sad sa atong ikaduhang pagbasa nagdasig siya nato, nag-ingon siya diri sa ikaduhang pagbasa, kung gitawag ninyo nga amahan ang Dios nga maghukom sa tanang mga tao sa walay pagpinig sumala siyang binuhatan, tahura ninyo siya sa tibuok ninyong kinabuhi. Unsaon man pagtahod nga iyatang atong ilhon nga gipalit gilukat ta sa Ginoo, dili pinaagig bulawan kung dili pinaagig dugo ni Kristo. Nya kung ikaw gilukat sa dugo sa Ginoo, ayaw kahadlok anang kasakit og mga kamatayon dinhis kalibutan. Ngano man humana ka, gilukat na ka, tuwa na kay langit nga kasudlan. Muna kung ikaw bana, buwagan ka sa imong asawa kay nangabit, ing na kita lang tas langit. No, naam sa mga asawa rong nangabit, buwag sa bana. Hinoon, mas daghan gyud ang bana nga nangabit og mibiya sa asawa. Unsa man sa isulti sa asawa, kita tas langit. Nya unsa man aron magkita tas langit, sigihan giti kag higugmang panuwaya ka. Sa kasakit og sa kalipay, sa sa kahamugaway og sa kapitos, sa sakit og sa maing panglawas, hangtod ang kamatayon mobulag ka nato. Kana mo'y nindot, awa di ba muluag din na imong gibati, di na jud ka maguol. Nabitang gamay ra taghalin sa slat, pras karon gamay. Ambot na unsa sa mong gamay ra man sa dinyong gipalit. Pero ni ubay-ubay na ginon atong halin, pero gamay ra ang increase. So gahapon ang atong SBF dag nahalina na ta og 15,554 slots atong pakpakan. Ang ato sang special slot karon ra baning Sabado kutob o labing dugay Domingo na natay halin nga 22,843 slots. Pakpak. Naapay 22,157 slots. Napatas tunga-tunga. Mag-uol ba ako gamay? Mingon ko, sus, mahurot ba ka ni nga 5 naman lang kaadlaw o 6 na lang kaadlaw ang kuwang. Pero dali raman sa kong ingnos Ginoo ay kabalaka. Sa ikatulong adlaw, hurot na na. Awa, di ba? Daghan kayong mamalit ron din o 10 slots challenge. Katubang 6,000 imong paliton gikan karon hangtod sa 29 mo na itong gitawag og 10 slots challenge.
kay 10th year anniversary maron ni San Vicente Ferrer. Nya ang inyo sag mopalit mo 10 slots challenge, 5,000 sa SBF DAG, 1,000 sa kaning kuan JPHJ, tagaan sa mo sa Ginoo og 10-year daily abundant graces. Awa di baluya kay mog mga naw. Kagabi sa atong Christian disco natay ipanghatag ng mga bugas para atong may kay musayaw. Naipipilawa mo tuo ingon ko sayaw lagi mo nya nindot mog sayaw nya upat nahog naman tog tulo cassettes kagabi ang inigsugod og tukar ay gimugundang og sayaw hangtod gyud nga mohonong ang tukar. 50 minutes raman tong tukar hutdon ginani mog sayaw na mga maing musayaw pero gikapoy nangundang awa kaapil sa bugas nya ningon sad ko ay sa mog panguli kay adto ta mag-awarding inig kahuman sa last set mga alas 12 na nanguli manguban kay duka na kuno naningil pa nako karon pader pwede pa to maklaim naku sa ko tayo maklaim asa man ka makakitag mag-raffles nga inigtawag sa imongan ugwa ka diha na forfeit sige na mo balik-balik tawag gabi wa ka mo ana gihatag na mo slain kana bang di mo sustenir ba dili mo tuo nga na pagiuban sila tuo ka ng bugas manghatag bugunas father bugas nga naghan kay nagbayron nun perting bugas gabi panghatag gamahay-mahay ang uban tuo gyud tuo ba nya bahala nagmamatay ka diha sayaw gyud kay kanang bugas nga imong madaog more sa nilutuon sa imong haya ngano mo di ay og mga matay ta dinhi sa pagsunod sa pulong sa Ginoo nga siya nabanhaw naman iya sa tang banhawon mo na sa atong tubag sa Salmo nindot kayo Ginoo tudluan mo kami sa dalan sa kinabuhi dalan gis kinabuhi dilis kamatayon ang atong mga pilgrims karong misaha nining ikaupat nga adlaw sa atong online pilgrims atong gipahinungdan ang atong mga online parishioners sa mga lugar sa Europa ba daghan sa kaitag mga donors nagikan aning mga lugar so kamong mga online parishioners diya sa Europe karong adlaw ika 4th day sa atong nobina kamo maoy among giawhag nga mamalit og slots kay mao na inyong paagi sa pagpilgrimage dinhi ang slots lay paria bahala nagdi nagid mo kanhi pero see you in heaven so mopalit mo og slot kita tas langit pero di mo mopalit og slot duha-duhaan nga maglinantaway lang ta impierno og langit ambot og kinsa sa kay malangit nga tinuod pero kining tanan ato ning gibuhat sa pagpakita nga kita mibati na higugma sa usag-usa nganuman kay ang Ginoo gani nga tuwa ra gid sa langit na naog gid siya dire mitipo nato aron tudloan ta og iya sang ablihan pag-usab ang dalan padulong sa langit kita pakaha nga nias kalibutan magtinabangay pasalamat pud ta nga ni aning mga social media dali na kaita karong maka-communicate dali na kaitang makatabang sa to isig katao dali sa noon kayong makapangabit dali sad ang pagdagmal sa isig katao dali sad kayo ang bisyo kaysa una og manugal ka moadto pa mangkastarian magpalningi pagkag di ka madakpan karon ana may online sabong dali kay mahurot imong kwarta naara kasi imong higdaanan pero wa na kay kwarta dali sa kayong pagpangabit dali kayo naara kasi imong kwarto kinabitay na mo to the max ang imo pag yung kabit to as Canada to as Saudi ingon ana sad kabuangon ang kalibutan pero gamito nato sama sa mga apostoles gigamit nila ang pagkabanhaw ni Kristo aron
tabang sa mga tao nga makakita og kinabuhi dili kamatayon. Kamusang ni tabang sa tong parokya gikan pas una hangtod karon, dako sa kay mo og grasyang madawat gikan sa Ginoo. Muna maglipay kita ani.